Ginoo makita sa Panultihon chapter 27 verse 5 to 6. Sige, kung doon na mo yung mga Bible, palihog ablihi sa Panultihon chapter 27 verse 5 to 6. Maayo pa nga badlungon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya nga maghuna-huna nga wala kagayoy pagtagad kaniya. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo apan pagbantay sa halok sa kaaway. So this is the word of God. Makapamunggo ta. So ready na ba itong kasing-kasing diha nga mo receive sa bagong blessings gikan sa word ni Lord? So I know nga ang Dios nag-andam siya sa mga pulong nga kinahanglan natong mahabaw-an karong kabuntagon. So atong i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhing Pastor Omar. Di may muntag dyan isi. Di may muntapan nga may muntag. Ismaili na yung muntapan. Ismail, wala. Usahay, isod kayo ang pag-smile sa ato isig ka tao. Kung kanang tawhana, usa sa ato ang gidugtan. Noon ba? Na lisod kayong smilean kung siya imong ikalangutan. Pero bang naglagot ta niya, so lisod kayo ang pag-smile. Pero kung wala ka naglagot niya, is lami kayo ang pag-smile mo niya. Pero sa dili pa na siya, natay i-welcome. I-welcome na to na ako'y kabarangay ako nakita from Nasunggan, no? Igsoon ni Ate Marna nasa Luyo. So ato siyang i-welcome. Silingan ko na namo sa Nasunggan. So na siya sa akong magulang si Ate Madili. And praise God kay dili sulagma nga naabot sa diri, naka-worship po siya. And then ato pong welcome ang bago pong gisilang sa mundong ito. Welcome ho, ang anak nilang Lumaren o nilang Dito Noricel. Sila ang tinuod na panalangin sa mas gigayon sa Salmo 127 versikulo 3. Nga ang bata usa ka panalangin, sila ang tinuod yun nga panalangin. Muna nga kung naakay panalangin nga mga material na apog kay anak, mas importante gyud ang imong anak sa mga material. Kay sila ang tinuod nga panalangin. So atong hisgutan karon ang Proverbs 27 verse 5 to 6. Medyo critical ni nga topic. Kung mahisgutan critical, delikado o lisod kayong dawaton sa ato ang tawhanon. So ako ni sa gitaytulan of open review is better than secret love. Ang pagbukas o pag-abli diha sa pagbadlong, mas maayo ni siya ikumpara sa sikretong gugma. Napabata diha? Atong hisgutan karon, doon na ba di ay pastor mga sikretong gugma? Ya, doon na ba di ay kanang open o bukas nga pagbadlong? No? Sa atong kinabuhig soon, doon na tayo mga close yun kayong amigo-amiga, mga close friend ba? Close friend, amen? Pero, naa kay mga close friend karon nga tinuod yun silang close. Sirado ba? Pero ang tinuod na close friend igsoon, kanang mo-open. Kabalo bang mo-open? If sirado ni siya nga amigo ni mo amiga, dili na sila tinuod ni mo mga amigo-amiga. Muna sila mga hidden love, mga hidden friends. Unsa may example ani? Ang close friend yun, kabalo na siyang mo-open. Na mo na ikanta nga close open sa mga bata. Ang close o ang open, mag-combine gina silang duha. Diba? Tuluan na ito ang bata. Close, open, close, open. Buat pasabot ka ng close o ang open, dili sila magbulat. Sa ito pa, if naa kay mga friends, naa kay mga amigo-amiga, na dili sila open, pero close yan nimo. Pero dili open. Dili na tinuod nimo mga amiga. Mura sila gitawag mga piki.
nga amigo amiga. Unsa may example ani kana bitaw pasagdaan ra kas imuhang dili maayong buhat. But nisabay siya, niuki siya sa imuhang dili maayong buhat. Nisuod siya maayo nimo tungod kay pareho mong buhat. Wali dili siya makabuyag nimo ba? Kay unsa man niya pagbuyag nga siya pud mismo nagbuhat. Amen ba? So kana mo'y mga amigo nimong amiga na close to nimo siya pero dili siya pwedeng mo open diya nimo. Ang pag-open isuon kana bang naay time sa itong kinabuhi nga taguan tas ato isig ka tao? Kaya mo kag ikaw rin makatago sa imong kaugalingon? Naapoy mga tao nga taguan ka. Kana bang example, ipaila-ila ka. Naay, ipaila-ila ka ng guwapo kayo. Ipaila-ila ti ka. Diba? O amigo mo, sagad yun. Ang magpaila-ila mo yun nga. Kani siya dahil, grabe gut-ana gini siya. Gini siya manglibag. Grabe gini siya kapuutan. Huwag na isagan natin ipaila-ila ba? But, bisan katong tao, ni Bakira, o dili maayo, ang atong pagpaila-ila sa ubang tao is maayo. Kasi natin batana, murag talagsa kung kang magkadungog nga mo paila-ila ba? Hindi siya dahil, ni Bakira, hindi siya dahil, balik ni ka. Talagsa, di ba? Kay lisod ta pag-open. Now, ini kabuntagon igsoon, makatuna ni mo nako, kini title nato karon, open rebuke is better than hidden love. Ang hidden love, taguan ka. Dili ka isultig, unsa ka. Pero igsoon, ang tinuod ng mga amigo, amiga, isulti ka kung kinsa ka. Kay abi nimo, na agyoy dili makita nato, nga makita gyud sa uban. Nga, need gyud nato, nga naay isig ka tao, nga musulti nato sa atong sayo. Need kay nato na sila. Kay nagturo ta, nga ay di na ako need na sila. Okay na niya kung gibuhat, sakto na ni. No. Ang Proverbs 27 verse 5 to 6, kinahanglan ma-apply nato, open rebuke is better than hidden love. No? Di ba naghisgot sa diha o padayon pang verse do. Yun sa maayo ang tuyo sa usa ka higala, bisan og nakapasakit siya nimo. Naabay mga higala ninyo nga wala gid mo pasakit pangapikik na ang mga higala. Kaya bang dili kasulti, di ba? Sakit man kayo ng makabati kag inom ka nga. Kabusdog na lang ka ng kaitong na lang ka kayo. Galisngag na lang kayo ni mong ilong. Wag yung kakadog, anak si mo ang mga amiga. Kakadog ba ka anak? Wala. Kahit makadog ka anak, matraw ka mo ka. Umbati kita rin ba? Kaya mo kong gisaway. Di ba? Mo nang gahidin sila betsa, itong ka, bisag dili bayo ang imong itsura, gihidin na nila. Ngano man kay kung pabation ka, maluko pagkamalit o katyalis, mga paputi sa naong, no? Bisan og nakapasakit sa nimo mo nindot, apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kabantay mo ni Judas nga kusog kay mo halok. Sa tanang tinun-an, si Judas ray kusog kay mo halok. Sa istorya ni Judas ba? Gikisan niya si Jesus. Signature kuno to. Yung says mga pare o paresyo. Kans kana kaning tao nga akong kisan. Muuna na siya iyong dalakpon. Huwag pasabot signature to. O di niduol sa ni Jesus. Dali Jesus mo kisa. Dahil gidakop si Jesus. Muna inayong siya. Pagbantay anang halok. Kay hidden love na siya, na siya sikrito nga, dili na sa literal leksyon nga muhalok. Doon ay mga tama ng halok, nindot kayo ng pamation. Balik, na mga pulong nga, nindot kayo ng pamation, pero makapalayo ni Mos Ginoo. Na ba yung mga pulong nga bulatik, baka na bitaw? Bulatik, ka na bitaw ulog-ulugan ka? Ikaw rin, ana gini mo na, sakit good pa ayo? Dahil asa ni mong ilong, oy. Bisag ka ng ilong, kuwan. Diba? Ulog-ulog na siya. Taasan ni mo, oy. Pero mumugot. Ulog-ulog ng mga pulo. Abdi ka ni mo, oy.
Bisag tapulan. Na ay mga inana, muna say halog sa pagbantay ana mapulunga oy. Pagbantay ana kay makapalayo ni munas kabubuton sa Ginoo. Now, kabalong may igsoon, ang purpose ni Satan, tulo lang gyud kapamagi ang purpose ni Satan. Tungod kay ang Bible gayon siya in 2 Timothy chapter 3 verse 16 nga ang pulong sa Ginoo mapuslanon siya sa pagbadlong, pagsaway mo nang pulunga. Sa to pa, di ba sikal sa atong pagkabata na anad gyud pamati og nindot kay mga pulong. Talagsar gyud kang makabati og pagbadlong. Sagad nimo mabati ang pagbadlong kana gyud imong ginikanan. Nak ayaw gyud ana dili na mayo nak. Sagad kini madunggan ginikanan. Pero sa imong mga friend sa palibot dili ka basta-basta makadung nila nagpadlong nimo. Mas ila kang duyugan sa imong buhat na dili mayo. Sa ginikanan lang ka makabati og nindot kayong pagbadlong. Kay ang Bible, ga-instruct siya na ang pulong sa Ginoo naa gyud diha nakalaray gyud ang word nga pagbadlong. Kabantay ka na makabati kas pulong sa Ginoo masakitan ka, naa diha makalaray man gud ang pagbadlong. Dili man gud pwede nga ang pulong sa Ginoo is lun lang kanang nindot kay ning pamation, naa po kay pamati nga gibadlong ka. Kay mo na iyon sa 2 Timothy 3:16 na ay pagbadlong. And then ang gihimo ni Satanas igsuon, tanawang gihimo sa Satanas, i-deceive ta. Kung saan ta niya pag-deceive? If makadungog kag sakit nga mga pulong, mangisog kas nagsaway nimo o nagbadlong nimo. Deceive, di ba? Deceive na. Kaya bang gilimbungan kaniya, ang gusto sa Ginoo, daw sabag yun sana, kanang mga akong pulong, na ay pagbadlong. Yawat it, baanad mo atong mga nindot ng pulong. Dili mo maanad aning pagbadlong niya, kaya ang pulong na may pagbadlong. So, dili ta maanad, dili ta anaron, maanad ron ta etaning nindot kaayo nga pulong. Kanang tamis ay paminawan pa. Dili ta ng tamis makaayo sa atong panglawas. Amen? Pag sigir og kaon og ice cream, tibok si mana. Pag sige kaog soft kaon na mag-soft drinks. Pag sige inom og soft drinks, tibok si mana dili makada o dili makaayo sa imong lawas. Pero naay pait nga makaayo sa atong lawas, just like panyawan. Amen. Pait siya pero tambas iyan. Now sa ato kung pag pamatis pulong sa Ginoo, naay time nga tamis ang pulong sa Ginoo, naapoy time nga pait pangition ang pulong sa Ginoo para nimo. Kana bang sakit para nimo dawaton. Pero igsoon, tambal na siya. Amen. Ilay mo tapad tambalan ra mga. Ikaw sud ikaw patambal. Okay? Karon atong hisgutan unsa ka importante ang open rebuke. Okay, ready na ba ta? Number 1 na punto igsoon, nganong importante gyud ang open rebuke mo ni. Open rebuke is the expression of true love. Ang pagsulti na nimo sa imong amiga amigo o sa imong isikatawo nga open gyud, wa kay gilimon, wa kay gilipod niya sa iyang binuhatan. Usa ka na kapag pakita, pag-express imong tinuod nga gugma niya. Sa to pa kung imo nang baligon, kung sikreto imong gugma niya, di ka musulti sa iyang sipyat o sayo, ang point ana, wala nimo gi-express ang tinuod nga gugma. Wala nimo ipakita ang tinuod anay nimo gugma niya. Amen? Imo na sa tunig igsoon kung tinuod anay niya kang nahigugma sa imong isig ka tao, musulti jud ay ka. Bisag pasakitan siya. Muna gibuhat ni Jesus. Giprangkahan niya ang mga pare o parisiyo isa ti pakarong ingnon mo. Maayo ra mo sa tubangan. Kanang yung mura mo mga panson sa sulod, mga puros bukog. O si Jesus, open rebuke siya. Amen? Apa ba diha? Ang tinuod ato igsuon na higugma sa mga pare o parisiyo. Mong ni-rebuke sa ginato. Now, in John chapter 1 verse 1, iyon siya dito. Sa wala pa nabuhat ang tanan ng pulong diha na ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ngano man ni
Pulong man gyud ang madungog nato, di ba? Makadungog kag pulong, sometimes masakitan ka, sometimes malipay ka. And sometimes ang pulong makapahigugma nimo. Kay unsa may nakapangalagad nato, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Sa to pa, in love ka sa word ni Lord. That's why nangalagad ka sa Ginoo. Ang pulong ni Lord maka-in love, amen? Now, ganong pag-express man ng open review sa iyang true love. Just like sa mga nagminyo. Unsa man gyud hinungdan nga nakaminyo na sila. Tungod naman na hinangyo ay God. Nga nindot kayo mga pulong. Now, ito gano'n ko sa mga balak sa una. Kung mahimo palang kabuto nako ang mga pituos kalangitan, o itaklay sa imong dughan, dugay na ang tagang dili kabakod. Okay, bukat din ang bituon. Mga balak ba? Nya ang babae kung mati. Wow. Hilig kayo ang babae. Di ba? Sa una na, batasan man sa una nga mangharana, pinaagig. Pati, ipasulpong sa ginang tingog. Ipabati sa ginang babae ang tingog. Nya ang babae po nga mamati. O, kanindutag tingog. Budungaw sa bintana. Muna ipamagi sa una, nga magkainlabanay sila, pilagi tingog ra. Isa ito pong ginabuhi sa mga minyo, pinaagi mong gusnindot kayo mga paghangyo, nisugot ang babae. Kay gindot din kayo mahanyo ng mga lalaki. Amen, mga lalaki. Di pa kita kaikas nini. Naman kita yung mga gipangbalay ng mga pulong, nga pagbati. Murag imong gi-expect nga kung mamati doon sa inyong pulong nga, asyaro. Syaro gobi ko siya ani manukmay. Magpakiluoy ko ka. Labi mo yun ang pagbulatik mong pulong. Para lang yun man, sugot siya. Pag sugot niya, yes ka. Nga naman, na-insakto o ang imuhang gibalay ng mga pamaagi ni ipikto. Amen? Huwag pasabot, kanina yung pulong igsoon makapainlove. Sa to pa ka ng open review, is the expression of true love. Amen? Sa to pa, sa mga anak, o buyagon nga mo sa inyong mama, buyagon nga mo sa inyong lola, buyagon nga mo sa inyong lolo, o kinsa pa ng mga nagbuyag ninyo, buot pasabot ana, gi-express lang nila ang ilang tinuod na gugma ninyo. Amen? Nabuyagan na ba ta ginikanan? Daghan kayong panahon nagbuyag atong ginikanan. And sometimes sukla na to sila. Kaya wa nato nasamti ang ilang pagbuyag. Nga ang ilang pagbuyag ay is pag-express man nilis tinuod nilang gugma. Imi na pabata niya. Sa to pa, kung yato ning apply Christian, mga Christian na ta, buyagon mo si papa, mama, kisa na nagbuyag mo. Ina, I love you. Di kaya na itong himuon. Ibuyag kasi mong amahan, gipasakitan ka, buyag, dili naman na. Tapos sakit yung pulong yan, gibuhi din ni mo ina, I love you pa. Kaya? Dili kaya. Amen? Ganun dili kaya na to. Ito kay naanad ta atong mga nindot kayong pulong. Mostly, ganahan, ga-expect ka sa imong parents, ga-expect ka sa imong mga amigo-amiga nga, nindot lang yung ilang ko, marinig ko pasakitan ba? Kaya na, pasakitan ko ron. Inaana itong i-expect. Pero Igson, sa Bible, lahi ang Bible. Inahalak anaron taog review. Amen? Apa ba ta diha? Kaya ang open review, guys, mo din ay pag-express sa love sa Ginoo, true love sa Ginoo. Subot na sabot, kung napasakitan ka ron sa pulong sa Ginoo, sabta, naghigog manay ko ni mo mayo, Lord. Ina si Lord, I love you, Lord. Anak, sakitan ka sa pulong niya, ipabati na niya ang iyong gugma niya. Amen? Una, bisan sa mga managtiayon mag-away man. So, nindot kayo rin i-apply na ito. During sa panag-away, na ay mga pulong nga sakit ni buhian niya, ibuyag ka, i-express na niya yung gugma niyo. So, imo na i-apply na, buhaton niyo, dili na niyo siya balikan na yung away kung Christian ta. Imo na yung balikan, I love you, ha? I love you, darling. I love you, ma.
Salamat kay gibuyag ko nimo. Dili kay pagbuyak, ikaw gani ikaw. Amen, nababata niya? Magsinukli ay man dayon. Di ba? So, imong bana, imong giapas-apas dito kay gainom. Imong gibuyak, ikaw ganihan, gainom. Atong mga bana nga nakabati na, I love you, Han. Unya, ragay ni guli. Ang kuya lang po ngayon para babayan mo response ang babay. I love you, karon ra. Di ba? Expression of true love. Number 1 ko lang na igsuon. How important ang rebuke? Nagpasabot ni nagyuguma kag maayo. Amen? Number 2, open rebuke can build you up in your Christian life. Moni siya ang makapa-grow, makapa-build you up. Kung naay ni-rebuke nimo, gi-rebuke ka, gibadlong ka, buot pasabot ana, gitabangan ka niya para ma-build pagyud ang imong pagkristohanon, para mo grow pagyud ka sa imong kristohanon. Amen? Na unsa may example ani? Di ba kung mabuyagan ka, ikaw ug ako, makapamalandong gyud ka? Asa man gyud ko nasayop ini? Ay sa mapaglandungan nimo ni, makarealize ka nga gigamit niya yung pagbadlong para mo grow ka. Actually, nahitabo ni namo sa akong pares. Sadyang, gi-rebuke mo yung ma-open rebuke yun. Gibadlong yun eh. Katong sa Baita Plus. Personal yun to. Kaprangkahanay yun. Mga pulong yun. Bailuanay yung pulong. Rebuke ba? Open. And na-realize na ako pagkataod-taod. Sadyang naulihan na miwa. Praise God. Ang open rebuke di ay makapabalik na hindi mo sa presensya sa Ginoo para mo grow ka, mo grow. Kaya nagpadayan pa niya itong Baita Plus kung wala'y nag-rebuke na mo. Kaya mostly andyan din si pamilya ni Oyo naman po na mo. Kaya mag-Baita Plus na pastor, nagto, kahit na milyon yun, ba? So naghanamang ng Oyo, wala'y nag-rebuke na mo. Salamat po rin mga nag-rebuke. Kaya if na ditsukos milyon sa Baita Plus, murag dili na kayo kung makawali siguro din. Amen? Pero salamat sa Ginoo gipugngan niya para mo grow pag yun ang ato ang madungog ng mga pagwali. Amen? Di ba? So, kanini ay open rebuke, maka-build up ni sa imong ginabuhi. Kay sama mong gunig ka ng building ba nga itong ginabuhi? Building. Di ba? Naamong building ay mga panday na mabuyagan. Agidili mao ng measurement, oy. Usban. Palpagon yun ang hollow blocks diha. Kay dili mao ang sukod. Nasipyat ang sukod ba? So naay ni-rebuke. Dili na sa pwede. Di gina pwedeng ipadayong igso ng building kung naay sayop na diris ubos. Maalahig ang tuas-taas kung imo na ipadayon. Makarilit ani mga panday. Mitras na pa sayo pa lang kaayo na pa diris down pa. Buyag ko na. Palpaga na na. Hinalang usbon mo ng sukod ana para nindot ini pataas ana. Amen? Inana ang open rebuke. Buyagon ta para nindot ang pag-group pa itaas. Palagpakan na itong buhit na Diyos sana. Inana igsoon ang open rebuke. Now, ato ta si katulo. Open rebuke can make you close to God. Dili lang kay mo grow ka kung dahil mag-rebuke nimo. Mauni ang gamiton sa Ginoo para masuod pa ka og sa Ginoo. Maka-close ni sa Ginoo ang open rebuke. Now, istorya sa ni David, di ba si David nakakabit? Kinsa may ga-open rebuke niya, kisay ga-rebuke niya, si Prophet Nathan. Asa na makita? In 1 Samuel chapter 12 verse 1 to 15. Gi-rebuke sa Prophet Nathan, giunsa sa pag-rebuke igsoon, gisambingayan si David. Giingnan si David ni Prophet Nathan. Kaya gisugo sa Ginoo yung dahil si Prophet Nathan. Yatubang na si David nga hari. Kamahalan. Dunay duha ka tawo nga niadto sa usa ka syudad. Ang usa dato ug ang usa ka bus. Babasa nimo na sa 2 Samuel chapter 12. Unya ang dato daghan kayo kayupan ug mga karniro. Samtang ang kabus usa lang gyud ka buok karniro.
Kato nga kabos, giamuma gyud niya usa ka buok kay maura gitoy ang iyang karniro. At ug usay pagkaon sa kabos, iya yung amumahon pod ang karniro, siya ang pakanon pod. Ug asa mo inom ang kabos dito kunya painon ang karniro. And then gipadayon ang sambingay. Ug dihay bisita nga niabot sa maong syudad. Ang dato nga nagagayupan dili gusto nga mokuha sa iyang mga karniro para ihawon para sa bisita. Ang gibuhat sa dato, gikuha niya tong usa lang gyud ka karniro atong kabos. O mao yang gihaw gipakaon sa bisita. Unsay gi-response ni David kay open rebuke man to? Yan si David. Kinsa man ang tawhana? Kay mabal-an ako nagkinsa ng tawhana, patyon gyud ako na. Unay pulong ni David agi igsuon. Kay pag-ingon ni Prophet Nathan, ikaw na. Napakata niya? Nahilaw si David. Sa tumang kahilaw niya, wala siya katingog. Mura siya nga kay siya day ang ipasabtan. Open rebuke. Kung sa gihimo ni David igsuon, niyukbo siya. Kabalo mo, kung sa nitabo, na na-rebukean siya ni Nathan, kanang nasulat niyang salmo, puro na naghilak sa last. Psalms 51, gahilak siya, gasulat. God bless the Lord. Nung pasaylo ako, Lord, kuhaan niya akong mga sala. Na-rebukean siya. Buong pasabot, diha siya na-close o mayo sa Ginoo. Diha siya nakasulat o mga nindot ay mga salmo sadyang nahuman nag-rebuke si Prophet Nathan. Amen na pabata diha? Insert, ang open rebuke diya yung gamit ni Nathan ngadto kaniya, mo ay nakapa-close ni David og sa Ginoo. Kaya nakapaubos man siya. Gidawat man niya. So igsoon, nindot kayo kung naay ni open rebuke nimo. Christian, if naay ni open rebuke ninyo, ni badlong ninyo, praise God, pasalamati ng mga tao. Pasalamati ng mga tao naman. Gusto ang mga tao nga isuod ka sa Ginoo. Dili point sa mga tao nga gi-rebuke ka para ma-crush out ka kanang ang imong espiritu, murag ma-down o mayo. Kundili ang tuyo ang mga tao, ipasuod kag mayo sa Ginoo. Ini nasabtan ba na to? Munang, open rebuke can make you close to God. Kabalo pa mo, dili lang si David ang na-rebukean. In the New Testament, dunay disciple diha. Sa tanang disciple, siya ang gisigig rebuke sa Ginoo. Kabalo, kinsa ng disciple? Peter. Gisigi nag-rebuke ni Jesus Christ. Kapila sa rebuke, 5. Now, tanawa na. Sa dihang gidakop na si Jesus, si Pedro ning ibot sa iyang pinuti o giputol niya ang dalunggan ni Malco. Girebuke sa ni Jesus. Isakob na Pedro. Kaya ang magbuhat, anak, mamatay po sama sa imong gibuhat. Girebuke, di ba? Open. Sakit kayo ito ni Pedro, kaya pasakob. Nilaban unta siya, pero kasaban siya. Napag yun. Sa dihang niyo si Jesus, dakpon ko o patyon tulo ka adlaw ilansang ko tulo ka adlaw mabanhaw niyo na si Pedro dili ka na mahitabo nimo Ginoo unsa na koy rebuke ni Jesus pahawa sa tanas is gadling yan yung tapat dili na sa tanas girebuke niya si Pedro igsuon sakit kayo to usa kas mga disipulo niya unya, hinganlan kag pahawa sa tanas. Open rebuke, sakit kayo, di ba? Pero nadawat ni Peter. Na-rebukean sa eksama ni anak. And the night time, na si Jesus, and sa ilansang libog ko. No? Diyon kayo yun ang musunod na ako. Iyon na po si Pedro. Ginoo, bisag asa ka. Muadto ko. Bisag unsay may tabo, dili ni mo biya ni mo. Girebuke ng San Jesus. Di pagali mo tugtugaog ang manok sa magkatulog. Ilimod mo na ako. Rebuke, di ba? Open rebuke. Grabe. Kanang mo kung, grabe, Lord. Sa tanang disciple, si Pedro ang si karebukan. Napagilig soon. Ha? Naglakaw sa tubig.
Si Pedro ba pwede hanyo? Jesus, palaktak ko ng tubig. Iyon na po si Jesus, dili. Lakaw. Naunlo, nigsoon. Pagkaunlo, nanayang tabang sa Ginoo. Pagpangayang tabang sa Ginoo, girebuke na mo si Jesus, open rebuke. Asa naman ko na yung pagtuo. Open rebuke, di ba? Grabe, napabata diha? Napa? Sa dihang, nabanhaw na si Jesus, wala pa siyang pakita sa mga tinunan. Silang Pedro, ang iyang mga kaubang mga tinunan, silang Thomas, nanagat o balik. Wala na nag-ministry ba? Nanagat o balik. Niadto si Jesus dito. Anang buntag sa'yo. Yaw man sa'yo kuha ato. Gingnan niya, nakakuha ba mo? Wala. Yung po mga tinunan, wala. Pero sa kaila. Yung si Jesus, itak-tak ng inyong pukot. Kaya makakuha mo daghan. Itak-tak, nakakuha silang daghan. Paglingi ni Juan, gingnan niya si Pedro, si Jesus man di ay na. Girebuke sila. Gingnan niya si Pedro, do you love me more than this? Gihigog ba ko, labaw pa nini? Nga naman, ibalik siya panagat. So, girebuke siya. Ano sa man ni Pedro? Gihigog pa ba ko nimo? Ganun, gibiyaan na nimo ang ministry. Ganun, nanagat na kag-isda. Gagitawag magati ka para managat og tao. Mutong gingnan siya, feed my lamb, pakan akong mga karnero. Review, di ba? Now, sutihan tabo ko sa inyo tabo ni Pedro. Kaya sa tanang tinunan, si Pedro may siging ka-review kan, gidawat naman yun ni Pedro, muna ang hinahitabo. Sa tanang tinunan, si Pedro, nagwali siya from the book of Acts chapter 2, na nagwali siya 3,000 katao ang nangalagad sa Ginoo. Palakpati ang buhay na Diyos na nagsiya. For sure, if si Pedro wala naanad o review, dili isa makainato. Grabe ka, bulbuwali. Gawali siya. Kanang mga bakol ni tindog. Grabe milagro. Ano man, iagi siya mga review. Amen? Napabata niya? Christian, if niagi na ikagdagahan review, praise God kay gusto ang Ginoo nga moabot ka ning level na yang taganan nimo para ma-close pag yun mo mayon niya. Amen? God bless JDC family. I-apply nimo karon. Thank you Lord sa mga Christian. Salamat Lord sa mga nagbadlong nako. Hinumdumi ni kanang nagbadlong nimo, i-express niya ang tinud niyang gugma nimo. Kanang nagbadlong nimo, gusto siya nga ma-build up tabangan ka sa imong pag-grow, pagtubo. Kanang nag-rebuke nimo, gusto siya nga ma-close pagkakuha sa Ginoo. So walay rason nga imong dungtan ang ga-rebuke nimo. Hinoon imo siyang pasalamatan. God bless JDC family. Amen. Salamat Pastor sa bahandianong mga mensahe sa pulong sa Ginoo. God bless bata? So, nako i-share ka may igsoon. Nako yung hinumduman, my spiritual father, si Pastor Sabas. Kailangan tanong, kato siya, pating ko ana, kanang stricto kung masayop ka. So, akong pastor sa una, si Pastor Sabas. And then, ako sa una, team ko sa instrument. Usap ko siya sa team, sa instrument. Pag masayop gani ka, misod na akas tubangan diri sa kuan, pulpito, buyagon ka sa lipod-lipod. So, ang nahitabo is, kanang bitang ulaw na bukayo ka, tungod kay, kuan ba, gibuyag ka sa kadaghanan. Pero, katong pagbuyag ni Uncle is, wala na ko siya himong negative sa kinabuhi. Ako siyang himong positive, then, akong gi-accept ang rebuke, hantod nga, katong iyang pagbuyag na ako, mo'y himong nagmaisugon ko nga dili na maulaw. Kung masayop ko, okay, buyag, ako nang dawaton. So, I hope nga ingon ana ta. Ang pag-rebuke nato, dili siya ingon nga negative. Kung dili mo na tinuod nga pagpakita sa imong gugma sa usa ka tawo. Sa imong pamilya, sa imong igsoon, sa imong amiga, amigo, sa imong lolo o lula, o sa imong ingaan. Labi na gyud sa mga ginikanan. So, sometimes manggod,
himuong naay ubang tao nga himuon kang dautan tungod kay imo silang gibano. Ngayon naay linya nga may moingon nga mga higaptanon magud. Di ba? Naay linya nga ingon ana. So nagpasabot nga dili gyud pabuyag. So I hope kitang mga Christians pasalamatan nato ang pulong sa Ginoo karon. Open rebuke is better than secret love. So ang pagbuyag nimo sa kanang dili ka mo lipod-lipod kung na ang imo ganing suod nga amigo na sayo kung ikaw kabalo ka kung unsay maayo unsay dili, so ipakita ang imong tilon nga gugma ayo siya uyon-uyoni. So unsa ganito yung una? Open review is the expression of true love, pagpakita sa imong gugma. Ang open review po makabuild siya, makagrow nato. Ikatulo is makahimong close sa Ginoo nato. So, pag na-review ka gani ka, so mamalandong ka nga, uy, sayop dahil ko niya akong paagiha. So, sunod, dihi na ako ni buhaton. Muna niya akong buhaton. Inana. So, kaysa kung wala yung buyag nato, magsihira tag kuan. Magsihira tag buhat sa mga butang nga wala na di ay nakapahimaya. Diba? Wala na di ay nakalipay sa Ginoo. So, praise God. Atong palakpakan